Hey guys, good morning. Ako ito bangon karon dugay na kayo na ako ng dili kay likayan pero kinahanglan na ganako siya nga tubangon. Dili ko ganahan pero ako na siya nga tubangon good kay para mahimo ta nga better person. Tanawa. Charan. Mga panit na sa durian, nagkalat ra everywhere. Sa akong kwarto. Tara, grabe hugawa. Grabe kakalat. Wala ito ang bigyan ron. Okay. Kano sa pa man? Diba? Let's go. Namin sa boarding house ni Sito ron. Naulanan mig mayo, ambot lang og kanang manaygon mamigdayon ani pero tanahon lang unsay gana sa kinabuhi. Og manaygon meron magringkot basa jud kayo nya, babag bay plano na mo ron nga manaygon. Babag kay dako kog income dito sa unang panahon katong taga-Nabok pa ko. Ale, dere. Nami tirada dere ngapi mi ba? Kanay awa. Tanaw kung nangsin. Gahe man kape, gahe naman amo ang gi. Dra. Amo ang gi kuan. Gitunaw ra namo sa kuan. Sabot mo aning style. Hello. Ale, dre. Kita ba nang ulan kayo? Naunado. Ikaw sin, padayon ta dili. Padayon ta. Isa kawan. Padayon daw sino? Kaya og di mi padayon ron pertinggan siya na guys kinabuhi kay unsaon man na daw nga wala may gahapon atong ngayong adlaw wala pod. Nya wala na pod karon di pwede na. Balik ta dito. Mura nagkape no? Oh daw na. Mura nagkape So guys, magko-coffee muna kami guys ng sandali. Baka tumigil tong ulan tapos babalik na kami sa trabaho namin. Woo! Bisod kayo ang panahon kung inani permente kay tanaw daw na ulan kayo. Ganina na nakalimot ko gingon nga kung nilimpyuhan okay na kayong balay na ko dito, limpyo. Pero ang mga bintana nga katong ipang bungkag, ako pang kuan kay wala ko kahulam ganina og kanang gunting sin. Ako am tong taptapan og sin. Sabot mo, ako ray pakita adara video. Okay na kay na tanaw do na. Katong mga panit dire mo na. Mga dumbbells, gitara. Mao nang bitana akong ingon nga akong gilangkat ang kini. Ngit-ngit kayo no, kay gabi naman ako na videoan. Wala mo ko ka-video kayo na kay burn out, manggod. Daghang kayo yung taong story niya ba, pero saan naman nga. Dudong ini ni. Ingon ba? Hi. Humot na may kape dong. Alang ni. Si sino ni? Hey guys, namig babag sa mamunga. Namig mamunga diri lang may gadul-dol gansi na kay gasolina og mo namig babag kay maggasolina na pud mining uli. Okay pud kay atong first pare. Ano ba nito? Okay magbigayan diri ba? Mamunga. Kasadyan ka Dapat sa kahimayan Maurayam nakita Ang pargoy ng masanado Ulahan nila Ika magod ni sa kayo Walay nagiyawita Awit nga halandong Sa tanang Pasko Magmalipayo Bagong tuig, bagong kinabuhi Dulugan
bati atong awito nugat laylayo habang malibayo. Sige. Migo, kisa ning balay dire. Balay tao, migo. Tanang ko jupil ani. Inyong balay mo panigunan og way tao diaw ani ginamao. Parang ko imong masana. Ya, kasuon. Kol, Ilnas. Dito lagi. Tao disikas. Wala rin tao na eh. Nasayang among iskakanta dito. Pati mabutong kantaha to. Lamat Kol. Nag-ainig bayti, nag-umay ka anti, sa aking pagpamasko, di pang uhaw namin. Nag-ainig bayti, ayaw lang ng hindi, nang isang 50 katusok sa ganamit. Single head, tangis ng rain, di puto at ang papel, walang pussel. Single head, single all the way. Almost better than right away. Why not stop and Sige, wala problema.